Hi guys! Welcome to my channel. Ako pala si Erma Canlom, isang probinsyana. At ngayon guys, meron akong video na ipakita sa inyo about my life here in our province. I hope guys na ma-enjoy kayo sa panunood ng aking video. But before we start, please subscribe my channel, then like, and don't forget to click the notification bell para updated pa kayo sa iba kong mga videos. Hi guys! Welcome sa among probinsya. Di ami karon guys sa among probinsya. Kay ba mo guys nindot kay puy-an ang probinsya. Tungod kay presko ang tanan, presko ang tubig, presko ang hangin, presko ang prutas, presko ang mga utanon. Yeah! So nindot jud kay puy-an ang bukid guys, kay presko jud tanan. So I hope guys nga ganahan mo ani nga akong gibuhat nga video. Karon guys, isuroy ta mo sa amo ang kalbasaan nga tinanon guys, manguha tag utanon kay atong utanon kay Yeah! para panihapon. Okay, let's go. Hay man. Kadala kay. Ay linghod pa man ni. Manita tag buwang. Adunan. Gara. Ay linghod. Ah linghod man siya. Ato dato. Dali. Linghod. Linghod ka ay. Linghod pa mo. Ni linghod? Linghod pa eh. Dari. Oh, linghod pa ito. Tara. Hello? Hello? Kuan? Malat. Malat talaga ng uban. Yeah! Yeah! Lah, aduh kau eh. Yeah! Yeah! Linghod pa man jud ang bala. Yeah! Ya tidak. Kena. Mungkin ini usah. Turun na. Akong kanan ha. Gumayos ng triguan kayo. Taga ka? Sige. Yeah! Tama na. Kini ma. Nusa. Yeah! Kini? Yeah! Pari. Kini oy. Asa man kini?
Salinghod. Ron, nalakta mo saya. Lodak ko ito. Linghod. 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 Mabuhay na dyan ang gabi. Yeah! Papa. Meh. Meh. Hur, hur.